tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw ang magpabiling ang mayong buntag, mayong pagiguban. Welcome na usab sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sagihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom nga kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo. Salamat Amahan sa imong pagpanalipod kanamo. Salamat o Dios sa imong pagtagbo, pag-atiman, pag-amuma sa among kinabuhi. Iya kami o Dios aron sa pagdaig ug sa labaw sa tanan, sa pagkatuon o pagpaminaw na usab kanimo. Ang among gikinahanglan o Dios sa pagkinabuhi sa kalibutan, mao gyud ang pagkatuon o pagkinabuhi sa imong mga pulong. Kaysa mong pagbuhat ni diligid kami mapakyas sa imong mga saan. Busa Amahan namong gipangayo ngay mo kami kanunay tabangan sa pagkinabuhi, sibo gayud sa imong mensahe, sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Kinasayod kami nga ang imong pamaagi modala ka namo diha kanunay sa imong panalangin. Busa Amahan among gipangayo kanimo ngay mo kaming tabangan sa pagkinabuhi ug pagbuhat sa imong mga pulong nga dili lamang igo lamang namong samton, katunan, paminawon kundi among yung ikinabuhi tungod kay ang imong pulong mo may muhatag ka na mo kalipay kalinaw katagbawat nga mo'y gikinahanglan. Salamat o Dios sa imong pagtabang ug pagpaminaw kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman sa imong sa matag usa namo kakinabuhi diha sa imong mga mensahe. We declare blessing sa matag usa. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pakiguban sa matag usa. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanatong tanan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan inimong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Siya sa pagdaig, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasurat, daygo nang iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanan alang kaniya, buhat niyang tanan lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, sayaw nga may tihik-tihik, masayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray, mulukso-lukso ta. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko alang sa atong mga kigsunan nga nagsunod na sa atong programa pinaagi sa atong FM station 11.3. Good morning, ang Dios magpanalangin.
Mayong pakiguban ug ang Dios paday magapanalangin sa tanan ato makigsunan nga mo replay sa ato nga programa. Ako nagtuo nga daghan kay itang mga makatunan nga mga pamaagi sa atong buhi nga Dios ug dili gusto ang Dios nga ikaw lamang ang makakaton kun dili pati usab ang imong mahigalag kaila labi na gyud ang imong pamilya. Uson sa may atong buhaton, atong i-share at ipanugilo nato ang atong programa ngadto sa ato ang mga kaila labi na gyud sa matag pamilya. Nalaygon ang Dios magpanalangin kunin. Sayaw-sayaw ta, sayaw away tihik-tihik. Masayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray, mulukso-lukso ta. Good morning sa ato mga kigsunan nga naghatod ng mga mensahe diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Brother Danilo Riponte. Good morning, Brad Danilo. Ato igsoon nga nanukad diha sa Cebu City. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Maya Inok, Malin Chanday Prasad, Madyong buntag Pastor Gideon ug sa mga tanan nagasunod sa programa. Buntag mayong pagiguban. Good morning ni Joseph Anin Lodovais Panilagaw. Maayong buntag nimo diha Brother Joseph. Salamat kayo sa Ginoo nga paday nag-uban kanining tanan. Salamat kayo sa imong pagbisita o pag-join sa ato nga programa. Good morning ni Sir Rolly Dalapan Linaw. Good morning nimo diha sir. Kumusta mo diha sa Canada? Padayon ang Dios magapanalangin sa iyo nga kinabuhi diha Sir Rolly. Dalaygon ng Dios nga magauban o magapanalipod kaninyo. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Adonai Pizzarat. Mayong buntag nimo diha sister diha sa Malaysia no. Mayong buntag ang Dios magpanalangin. Good morning ni Leticia Mondihar. Mayong buntag ni Maya Ino. Good morning Pastor. Ani ana usa kon maminaw sa imong pulong karon kabuntagon. Mayong buntag ni Roberto Luardo, bro. Roberto, mayong buntag nimo diha, bro. Kumusta mo diha, bro? Kumusta ang biyahe? Ako nagtuo nga na okay ra gyud mo diha. Kay ako mga pag-ampo mga kigsunan kamo sa Dios ubanan. Mayong buntag mayong pagiguban ni Charlene Patricio. Good morning. Og ni Sister Susana Pablio. Og maayong buntag Pastor og sa tanan natong nagtan-aw sa imong live dalaygon ang buhi nga Dios. Maayong buntag ni Leticia Modihar. GPC Santiago, good morning. Morina Daitol, good morning everyone watching from Dasmariñas, Cavite. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Gaw Chichi Dinoyo. Gaw, good morning Gaw. Musta mo diha Gaw? Des Mandawi. Dios magauban magapanalangin kaninyo diha Gaw. Mabot ang sunod na tong live mga kaigsonan nato nya naghisgudan ka ng mga pangutana bitaw nga matod pa nga ngano kunong sa pagsimba nato sa Ginoo daghang mga lain-lain nga mga pamaagi diha sa pagsimba o diha sulod sa simbahan nga nganong na ay solim na apoy joyful. Ato na ang hisgutan sunod na to nga panag-uban tugot sa Ginoo. O doon na mo'y mga pangutana mahitungod niya na mas maayo nga ato pugod ng matagad no sa ato ang panag-uban. Ang atorong hisgutan mga kaigsonan mahitungod ni sa kahimtang sa anak na nawala nagi hatagag uluhan di sa Biblia nga anak na nawala, prodigal son.
ang ato ang makatunan sa ato karong nga panag-uban mahitungod ni sa tulo ka kinaiya nga gipakita ni anang maong sugilanon diha sa libro sa Lucas, ang anak nga nawala. Kasagaran mga kaigsuonan nga maatong madunggan, mensahe ra sa kinamanghuran, mensahe sa kahimtang sa kinamanghuran. How about sa mensahe sa kahimtang sa kinamagulangan? Mao na roy atong Tagalog pagtagad ang tulog ka mga mensahe nga gipakita diha sa sugilanon nga gitagaan og uluhan anak nga nawala. May buntag mayong pagiguban ni Roberto matupa o kira pastor, magpasalamat lang jud ko sa Ginoo sa ihang pagkamaayo. Ana nga dili nato kalimtan ang pagsimba, ang pagdaig o pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan kay maunay angay natong ibalos. Di man to kabalos sa pagkamaayo sa Ginoo. Apan ang gusto sa Ginoo ang pagkinabuhing balaan, pagkamatarong ikalipay na niya. Mao na nga dili nato kalimtan ang pagkinabuhi sibo gayud sa pulong sa Dios kay mao nay tinuod nga pagkamatarong, pagkabalaan nga maoy gusto sa Dios nga mao'y makita niya sa iyang mga katawhan. Good morning ni Sister Susana Pablio nga nanukat sa Thailand. Matod pa blessed morning Pastor Gideon, Pastor Russell ug sa tanang naminaw ni ining sa iyo sa kabutagon. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mayong nga buntag, mayong nga pagiguban ni Ana Zamora. Mayong nga buntag Pastor watching from Butuan City. Salamat ang Dios. Salamat daygon ang Dios. Sister Maiti Madagat, good morning. Aga Ados, maayong nga buntag Pastor watching Wild Duty, IT Park, Cebu. God bless you always Pastor og sa imong ministry. Request kong song Anak Balik Na. Sige, salamat kayo sa pag-request diri sa atong programa. Aning awit Anak Balik Na. Ato ning nga tagaan og pagtagad mga tigsunan og mausab ang ato ang kada bitaw nga tagaan og pagtagad diri sa ato ang panag-uban. Sige, ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Pero murag niungot man ang ako ang PC. Murag magniop. Pero gatukar siya. Ako sang ako sang iop ang sound kay murag i-restart o sa nako ang PC kay murag ni kalit mag-off. Sige. Ato ning hulat-hulaton sa kadali. May buntag mayo nga pakiguban ni Day Pamilya Katalan Dinoyo. Mayo nga buntag Pastor. Salamat Lord, lain na sa nga adlaw nga gihatag nimo kanamo. Og matod pa din ni Leonie Canyo Parinasan. Good morning Pastor, daygon ang Dios. Si Binzi Ruben, maayong buntag, maayong pagiguban. Susana Pablio, maayong pagiguban. Shalom, maayong buntag Pastor, maayong buntag sab nimo diha Pastor Binzi Ruben. Ang Dios magapadalayon pagpanalangin. Og ako ang pangitaon usa dire. Okay, maayo kay ning gawas lang. Salamat kay sa Ginoo, no? Sige, ako ang tagaan og pagtagad ang gi-request dire, Anak Balik Na. Dire sa ato ang programa. Anak balik na ning mga butong ko, kay gusto kong gakson ka. Kulang pa ba ang akong gugma?
gipakita ko dito sa krus. Anak, balik na ning mga button ko, ayaw na pagduhan-duhan. Nagpakamatay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa bang gibuhat ko? Kay dili ko buo nga malaglag ka. O sana balik na. Usa ka mensahe mga kigsunan gikan sa Dios sa atong pagpuyos kalibutan. Adun na tayo mga kaigsunan nga wala pagyud diha sa Ginoo. Tungod sa kadako kalapat sa gugma sa Dios, ang Dios paday naghulat. Sumala sa mensahe sa libros ni Pedro nga ang Dios mapailupon nga nagulat. Tungod kay dili gusto ang Dios nga dunay usa ka tawo malaglag. Mahinungdan atong isangyaw, isugilon ang kadako sa gugma sa Dios. Atong isangyaw ang pagbati sa usa ka amahan alang sa atong mga kaigsunan, labi na sa atong mga kailag higala o pamilya nga wala pa sa Ginoo. Dili na to hunungon ang pagsangyaw, ang pagdasig kanila tungod kay samtang buhi pa may paglaom pa. Dili na to sila hikawan sa gikinahanglan nga kaluwasan. Kinahanglan magpailog ta, magpaubos aron magkalahotay ta sa taha sa Ginoo. Di nagtawag ka nato. May buntag mayo nga pagiguban ug ako nagtuo nga inyo ning gi-share kining ato nga programa ngadto sa inyong mga kailag higala aron sa ingon sila sama ka nato makadungog makabati usab sa mga pulog mensahe nga ato karong madunggan. Si Sister DT Alsola or Bernadette Alsola, maayo nga buntag pastor ug sa tanang viewers. Dalaygon ang Dios sa kanunay. God bless us all. Si Inday Dorlin Incabot Insay, good morning pastor. Salamat sa Ginoo. Matahom nga kaagahon. May buntag ni Inday Dorlin. Si Kobe Jan Sermona, maayo nga buntag pastor. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi padayon nga maisugon sa pag-share sa pulong sa mensahe sa Ginoo. God bless kayo na-bless kayo kami sa ministry nga gidumala sa Ginoo sa inyong pamilya. Padayon jud ta tanan hangtod moabot ang Ginoo. Amen. Maunay usas ato arong usag yun nga angay ampingan kinig yung pagpadayon. Kay dunay pasidaan o warning ang Dios atong gilagaran ang magpadayon mauray maluwas. Mateo 24:13. May buntag mayo nga pakiguban ni MG Vlog. Good morning. Og ni Elina Alisna Kuama. Good morning pastor og sa tanan nga mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo ning kabuntagon. Makadungog na pud mi sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa imong kinabuhi pastor. Makugihon sa pagsangyaw sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Ang Dios maghatag kanimo kanunay kadasig kusog kalig-on pastor sa proteksyon sa Dios. Kanunay magauban kaninyo pastor uban sa tibok nimong pamilya. Mayong buntag, matod pa, good morning pastor uban sa imong pamilya, mustaman mo. Salamat kayo sa imong pangumusta MG Vlog. Okay ra gyud kaayo mi diri sa tabang og pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Kanunay ang Dios nagauban og nagatagbo og padayon siya nga naghatag sa kalinaw, kalipay nga mga gikinahanglan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Salamat kayo sa inyo nga pakiguban. Oras sa itong programa alas 5:50 na sa kabuntagon. Akong ipasod ang awit makalangit nga ikaw ang kusog nga gi-request sa atong igsuon diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga buntag ni Rose Bisin. Good morning Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya. Og matod pa og sa nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa bag-ong kusog, bag-ong kinabuhi og bag-ong paglaom.
Salamat ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong karon hatagan taniya o kasing-kasing unahuna nga makasabot sa iyang mensahe. Oh, glory to God. Si Vince Ruben, samtang buhi pa, may paglaom pa. Amen, no? Pastor, salamat kayo sa Ginoo. Si Tisoy Ambungan, maayong nga buntag, Brother Tisoy. Morning, devotion na. Amen, no? Si Edita Sabang, maayong watching here in CCF, Mandawi City. Maayong buntag ni mo diha, Pastor Edita Sabang. Ang Diyos paday magapanalangin. Kumusta mo diha sa Mandawi? Ipangumusta ko ni Pastor Leo. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi o belated happy birthday. Ang Diyos ba dayon magpanalangin. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Pastor Carmen Mahilong Bandigi. Mayong buntag ni GPC Santiago, si Manoy John Agton. Good morning. Ana Ros matod pa. Good morning, Pastor. Ni Panaw na Lola sa akong pana. Gabi ako siya permi gisiran sa pulong sa Ginoo nga dawaton niya si Jesus Christ. Alang sa uban nga mga mensahe, no? Matod pa maingon, congratulations sa mga taong nangamatay nga diha kang Kristo. Kanang naabitaw ta na absanta sa kamatayon nga naata diha sa pagpangalagad. Dako kinang kadaugan. Ang giingon sa balaang kasulatan nga ang kamatayon sa tao nga naas Ginoo kadaugan. Muna nga ang uban pong mga mensahe, mga magwawali, kung maghisgot ani nga kanang bitaw nga diha sa pagpangalagad nibalik na sa Ginoo. Moingon dayon silang congratulations. Sa dili kuno angay subaan ang kamatayon sa taong naa sa Ginoo. Muna nga malipay gyud ta mga kaigsunan kung sa atong pagpangalagad bitaw diha sa kadasig kasiguruhan kita iyang kuhaon. Muna ay pinaka-importante gyud, no, nga diha sa panahon nga moabot na gyud ang kana bitaw mobalik ta sa Ginoo, matubang ta sa Ginoo kanang sigurado gyud ta. Kinahanglan andam ta kanunay, no. Mao gyud ni pinaka-importante kay ang Biblia nagsulti man nga wa gyud ta masayod kung asa pud kutob ang atong gininhawa. Importante andam ta sa tibok nato pagkatao sa espiritu kalag o lawas. Hinumduman adunay mga awit nga naumol mahitungod sa kahimtang sa kinabuhi sa tao. Nga matod pa, dunay daghang maayog lawas apan kinabuhi na kalas sa kaluwasan sila napakyas. Alaot ang mga tao nga namatay nga wala gyud makailan ni makadawat sa Ginoo ug katong nagbinuang sa pagpangalagad. Alaot sila tungod kay ang Biblia nagsulti wala gyud sila iluna sa gingharian sa langit. Kung ang tao walay luna sa gingharian sa langit, asa man unya sila punta, asa man unya sila paingon. Ang Biblia nagsugilon nga adto sila dadon sa linaw nga kalayo, diin ana ang supre, diin ana ang kasakitan, na ang tanan. Muna nga sa ato ang pagtuo sa pulong sa Dios atong ampingan, dili na to abusaran ang gihimong sakripisyo sa atong Ginoong Kristo. Ang gipahinumdum sa Biblia wala na laing sakripisyo nga angay pa natong hulaton tungod kay gitapos na ang tanan sa atong Ginoong Kristo nga ikaw ug ako luwason pinaagi si iyang kamatayon. Dili na to tugutan nga ang kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo nga atong naangkon diha ang nituod ta, dili na to tugutan nga ato paningbuyan. Kinahanglan ato gyung paningkamutan ang pagpabilin diha kang Kristo ug sa kanunay sa tanang adlaw mangayo tagtabang kay ang Ginoo nga atong ilagaran nagtudlo man nga wa gitay mahimo kun wala siya. Mao na nga matag karon og unya mangayo ta og tabang sa Ginoo, mangayo ta og giya sa Ginoo og proteksyon nga dili gid ta itugyan sa panulay, ilayo ta kanunay sa Ginoo sa panulay, no. Salamat kaayo sa pagpaminaw pakig-uban, no, sa atong igsuon ni Ana Rose. Good morning, Pastor. Naminaw na si Lola. Okay, ako na nabasa. Si Noel Cesar. Good morning, Pastor, watching here in Bacolod City, Libertad Public Market. May butag, mayong pakig-uban. Si Nancy
Salcido, maayong nga buntag. Si Elmer Canilio, good morning Pastor. Si Elmer ni Pastor, nindot kaayo kaminaon ang balaang pulong sa Ginoo Pastor. God bless. Salamat kayo. Amen, no? Walay makalabaw, makakumpara sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios nagdalag kalinaw, nagdalag kalipay ug panalangin. Lamang ang makasinati ni ini katura pong mga taong nagpatudlo og nagkat-on ni ini. Si David maingon diha sa Salmo 16 bersikulo 11. Ingon siya diha nga gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi ang imong kalipay. Ang imong presensya nagdala na kong kalipay ug katagbawan. Sister Arlene Inot, good morning. Maibuntag ni Pastor Renato Inot diha sa Lapu-Lapu. Ay, kumusta mo diha? Si Morina Daitol request ko Pastor song makalangit na saan na kaya ako. Ako ni nga pangitaon diri Sister Morina Daitol ang imong request nga awit na saan na kaya ako. Unya human na aning awit mga igsoon nga nasaan na kaya ako. Wadto na ta sa paghisgot sa mga mensahe diha sa sugilanon mahitungod sa anak nga nawala. Paday na akong gidasig ug gihangyo ang matag usa sa pag-share gyud sa ato nga programa ngadtos inyong mga kaila o kaha pinaagi sa Messenger sa inyong GC o kaha sa inyong nga Facebook account. Sa pagbuhat mo ni ini dako kay kang nahimo nga kaabag sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang programa ang pulong mo kinabuhi ko dili relihiyon ang gisangyaw, dili doktrina sa simbahan, kundi mensahe sa Dios nga naas balaang kasulatan. Walay gidipig-dipigan, walay gitago-taguan, kundi ang mga mensahe gihatod nga tinaw ug klaro diri sa atong panag-uban. Og sa imong pakig-uban sa atong nga programa, ikaw sa Dios panalanginan. Og ayaw ihikaw, og ayaw idalo ang panalangin sa Dios nga magikinahanglan sa uban. I-share kini samtang may panahon og makahimo ka pa. Og gantihan ka sa Ginoo sa pagbuhat nimo niini. May buntag maayo nga pakig-uban ni Kilisti Pargan Rivas Revolin. Good morning Pastor ug sa tanang viewers. Glory to God sa kabuntagon. Amen. Si Haris Alarcio. May buntag si Nobyembre 26. Uy, may buntag nimo diha. Nobyembre paingon sa Disyembre. May buntag ang Dios magpanalangin. Philippians 1:21 for to me to live in Christ and to die is gain. Tinuod ko na, no? Salamat kaayo sa mensahe sa maong bersikulo Pastor Vinci Ruben. Mayong buntag ni mayong buntag Pastor uban sa kaigsuonan sa Ginoo ug sa imong pamilya palihog kung patukar anak balik na. Ato tong na patukar no kaganina Sister Bernadette. Si Lia Montañez, morning Pastor, may buntag Sister Lia. Si Tisoy Ambungan, mayong nga buntag. Si Arlene Aliman, good morning Pastor, pagkanindot magkinabuhi na pulong sa atong Ginoo. Ang atong paminawon sa iyo sa kabuntagon. Niining imong wali, makabless kayo. Salamat sa Ginoo. Sister Arlene, ang Dios magapanalangin. Si Marites Pavilion, good morning Sister Marites, ang Diyos paday magapanalangin. Si Mikey Pelmico, ayong nga buntag Pastor o sa tanang naminaw nagtanaw sa imong live. God bless sa tanan, God bless natong tanan, ang Diyos magapanalangin, ang Diyos magauban. Mayong nga buntag ni Sister Evelyn Iran Tarukan, good morning ninyo diha Sister Evelyn sa mga Iran family. Good morning, ang Diyos magapanalangin. Si Pastor Gregorio Kiring, maayong buntag Pastor, request ko kanta Makalangit Isang Dakot. Si Pastor Gregorio Kiring ano kadiha sa Lite, maayong nga buntag ninyo diha Pastor og sa tanan to mga kaigsunan diha sa maong simbahan nga imong gidumala. Ako ra ning andamon ang imong awit Pastor Gregorio Isang Dakot by Del Hero
nga usa ka composer nga kaniadto na sa presuhan apan tungod sa pagkamaayo sa Ginoo nakadbaton siya kagawasan. Maayong buntag, mayo nga pagiguban ni hello Pastor, good morning. Ika ni Nobyembre 26. Nicanor Sodaria, good morning Pastor. Maayong buntag ni mo brother Nicanor. Si Jeter Zaginsa, maayong nga buntag Pastor. Gideon watching in Danao City. Sibo, musla mo diha sa Danao, no? Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Mayong buntag, mayong nga pagiguban ni Cheremy Flabiner. Blessed morning Pastor ug sa tanang God bless everyone. Si Cheremy Flabiner, mayong nga buntag, matud pa shout out kay Nanay Gingging Simpron Pastor ug sa tanan di na nako man-mention. Oh, sige, salamat kay Cherel. Ang Dios paday magapanalangin. Oras sa itong programa mga kigsunan alas 6:08 na sa kabuntagon. Ako ning andamon ang request diri nga isang dakot para ato ring matagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Request ni Pastor Gregorio Kiri. Og salamat kayo sa mga nag-request, no? Awit magkalangit. Kuha inyong Biblia mga kigsunan ato ang sugdan na paghisgot ang pulong sa Ginoo diha sa libro sa Lucas. Lucas Kapitulo 15 ono hangtod sa diretso lang tas 11, no? Arita sa 11 mga kaigsunan kay mao ni ang anak nga nawala. Anak nga nawala hangtod sa 32. Ako ning nga paspasag basa kay mao ni gikinahanglan ako ginihutdog pagbasa gikan sa 11 hangtod sa 32. Nya ako lang paspasan kay dinhi nato makita ang tulo ka kinaiya nga gikinahanglan natong atong pamalandungan sa atong nga panag-uban. Og kung naamoy panahon higayon sa pagbasa, dunganin ko ninyo sa pagbasa sa Biblia para inyo pong malitok ang mga pulong nga nahisulat diha sa Biblia. So akong basahon og mipadayon si Jesus sa pag-ingon dayo sa katawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi ako sa sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita og nahimo siyang walay nahot. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo ni adtong dapita og gipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaam ko siya sa dako niyang sayop og miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa gutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan og sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan apan layo pagani kayo siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug bidagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali miingon siya,
Dad-angari ang labing manindot nga biste ug isulob kaniya. Sulobi usab siya og singsing ang iyang tudlo og sapatosi siya. O gikuha o kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak nga namatay na apan karon na buhi. Nawala siya apan karon nakit-a na. Busag isugdan nila ang kumbira. Nining higayona dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iha ng pagpauli og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni og ang panagsayaw. Busa ihang gitawag ang usa sa mga suglugoon o gipangutana, nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon. Ang imong manghud mipauli na o gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man ang maayong lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan og alam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, tay, unaw na ragod. Sulod sa daghang mga katuigan nag-alagad ako kanimo ingon nga usa ka lipon. Ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan usa may imong gibuhat kanako? Wala gyud. Bisan nating nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nga nagusik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babay ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka. Ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay nga uban ka nako ug imo ang tanan kung katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira kita ug maglipay kita kay ang imong igsuon nga namatay na karon na buhi. Nawala siya ug karon nagkaplaga na. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo kanatong tanan. Kining maong mensahe mga kigsunan naghisgot ni sa tulo ka kinaiya batasan sa kinabuhi sa tao. Ang amahan nagdala siya sa kinaiya sa batasan o kinaiya kasing-kasing sa Dios. Siya ang nagdala sa papel sa atong Dios nga gilagaran. Og ang magulang ug ang anak naghisgot ni siya ug nagpakita ni sa duha ka klaseng kinabuhi sa tao. Og kining duha ka klaseng kinabuhi sa tao pareho ni silang magtotoo. Ang anak nga magulang ug anak nga manghod pareho nato ni siya nga nag-alagad og Dios. Ikaw ug ako nga mingdawat ni Jesus Christ, kita ang gitagaan ni ining maong mensahe. Og dili katong mga tao nga wala mag-alagad sa Dios. Kung imong lantawon pagyud ang uban nga mga dugang pagpasabot diha sa Biblia, mahitungod sa kanang mao ang katawhan. Kay ang isgutan diha nga ang kamagulangang anak tuwa sa umahan. Ang uma diha naa sa naghisgot diha sa Biblia, gisgutan diha nga mao ang mga katawhan o gitawag buluhaton diha sa kinabuhi sa mga katawhan. Ato ang tutukan kining tulo ka kinaiya sa gipakita sa maong sambingay nga gisugilon sa atong Ginoong Hesukristo nga gitagaan og pagsulat ni Apostol Lucas. Kasagaran nga akong madunggan nga gamaw po'y gihimo ang drama sa panahon nga adunay mga programa ang simbahan, kasagaran nga matagaan og pagtagad ang kahimtang sa kinamanghuran. Labi na gyud sa naay mga krusada.
Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, kanang kinamanghuran o kanang kinamagulangan, ang gitagaan o pagtagad ni ana mga kaigsunan, katong mga Kristohanon nga naana sa Ginoo. Katong mga Kristohanon. Kay kanang mga taong wala pa sa Ginoo, wala pa na kabalik. Kanang wala pa na sila magsugod, matud pa kung imong tan-awon diha sa Biblia, kanang mga tao nga wala pa kadawat ni Ginoong Hesukristo, giklaro gyud diha nga patay na sila sa pagtuo. Tinuod kita sama kaniadto, patay sa pagtuo, walay relasyon sa Dios. Sa diha nga aming tuong midawat ta sa Ginoo, nakabaton tag relasyon. Ug diha nagsugod ang ato ang pagkaanak. Diha nagsugod ang ato ang relasyon sa Dios. So kining maong mensahe mga kaigsunan, sa tin-aw nga klaro nga pagka istorya bitaw, kung ato yung tagaan og pagtagad, ang anak nga manghod ug ang anak nga magulang nagrepresent na sa kinabuhing Kristohanon. Walay labot ang wala man tuod na gisulti mga kaigsunan nga moingon tang wala gisulti sa Biblia nga walay labot tong wala sa Ginoo. Pero kung imong tan-awon, ang gisugi ang gisgutan man gud diha ang pulong anak, duha ka klaseng batasan o kanang gitawag kinaiya. Ang pulong anak mga kaigsunan, katunang mga tao nga mingdawat ni Jesus, mingtuo ni Jesus. Doon ay duha ka klaseng Kristohanon kumbaga. Mao nay giingon diha ni Jesus Christ nga gisulat usab dito ni Apostol Mateo diha sa Mateo 25. Kay kasagaran man gud mga kaigsunan nga sangyaw kaniadto nga katong mga taong wala pa sa Ginoo mura pog anak to, mura ginana bitaw nga uy balik na mo. Mura ba og kung atong sabton mga kaigsunan katong wala pa kadawat sa Ginoo nahimo pud ito silang anak. Ubalik pa dito sila. But ipasabot sa pulong pagbalik, nakasugod ba day sila sa pagpangalagat? So sa tin-aw nga klaro nga pagkasulti, kini maong mensahe nga anak nawala para ni sa mga Kristohanon, sa manimo sa manako nga mingdawat ni Jesus Christ. Ming tuo kay maura man gyud nay giingon diha sa Biblia sa Juan kapitulo 1:12, katong mindawat nga misalig midawat og misalig kaniya gitagaan og katungod nga mahimong anak sa Dios. Mao na nga ang pulong nga gisgutan prodigal son o anak nga nawala para ni natong mga Kristohanon. Para nini adtong mga taong giila sa Dios nga anak, sama kanimo sama kanako. So dunay duha ka klase nga batasan, kahimtang, kinaiya sa Kristohanong katilingban. Ang usa gidala sa anak kinamanghuran, ug ang usa nga klase batasan nga kahimtang sa kinabuhing Kristohanon gidala sa magulang. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang anak ug ang magulang ug ang manghod, kumbaga ang tanan nga mga naa sa ilahang amahan, ilaha, gawas nun sila nga kumbaga gawas nun sila nga mogamit basta kung imo lang tan-awon sa sitwasyon nga gilitok sa magulang nga tay wa gyud ko nimo ihawi bisag kanding, parang inana bitaw. But ipasabot nga diha gipakita nga bisan kon na sila'y katungod kinahanglan nga mananghid sila sa amahan. Sama usab sa ato ang kinabuhi. Yes, natay katungod sa tanang mga butang, pero dapat mananghid ta. Sa atong pagpananghid, ato aning susihon diha sa balang kasulatan kung okay ba ang Dios, kung musugot ba ang Dios. Kaya ang tanang kalihukan sa kalibutan mga kaigsunan, kung imong tan-awon, gawas nun ta sa pagdesisyon.
lamang sa ato ang pag-desisyon kinahanglan mananghid ta sa Dios. Kung okay ba ang Dios, kanang makahatag ba nato kaayuhan, makahatag ba nato ni kalipay, makahatag ba nato ni kalinaw sa unahan sa atong kinabuhi, sa atong pagbuhat ni ana karon. Mao na nga sa atong pagkakristohanon kinahanglan gyud kanunay kana bitawng pag-examine, pagpakisayod, pagpakisusi diha sa balaang kasulatan. Sa kahimtang sa manghod mga kaigsunan, kung ato lang tan-awon, gusto siya nga makabaton og kagawasan. Dili siya gusto nga ilalom gyapon sa balaod, patakaran sa amahan. Gusto na siyang mangayog bahin. So alang pod sa kustumri sa Hudyo o sa mga nabatasan sa mga Hudyo, kung imong lantawon, ang manghod mga kaigsunan nakahimo na sagsala tungod kay buhi pa ang iyahang amahan, wala pa pod mo desisyon ang iyang amahan sa pagbahin sa katanang katiguyunan. Ang pagpangayo magugbahin samtang buhi pa o kusgan pa ang amahan, usa na ka insulto ngadto sa amahan kon buhaton na sa anak. So diha pa lang mga kaigsunan, nakasala na ang manghod. Apan tungod kay ang amahan mga kaigsunan, kung imong tan-awon, mahinatagon siya. Gihatag sa amahan ang gusto sa anak. Ang iyang bahin, ingod dito mga kaigsunan nga, tay ihatag ang akong bahin. Gusto na ko nga makadawat sa akong bahin. So gihatag sa amahan ang bahin sa kinamanghuran. Sa pipila ka adlaw, ang gibuhat sa kinamanghuran, iyan ning gibaligya. O minglangyaw siya. Murabag ka ng priha ng mga kabantay mo anang mga foreigner nga naasa gikan sa ilahang lugar unya minglangyaw sila miadto og bisag asa, ang uban niabot diri sa Pilipinas nya ang nahitabo sulod silang kasino, sulod silang mga beer house. Imong makitaan nga dunay mga foreigner nga niabot na lang ang panahon nga na sila sa karsada. So dili tanan, no, na ay mga inana og kahintang. Parang inana ang gipakita dinhi sa kahintang sa kinamangurang anak. Ang gibuhat niya mga kaigsunan, milangyaw siya, wala niya inegosyo ang iyang bahin. Ang iyang gibuhat, iyang waldas, iyang gigastos sa iyang gusto. Iyang gigastos mga babae. Iyang yung giusik-usikan ang iyang bahin. Unya, sa kalit ni abot ang dako kayong gutom. Wala niya dama. O sa dihang ni abot ang dakong gutom, wala pa gid siya diha makaamgo. Naapasay murabag kapit patalimba. Iya pag yung gialam-alaman ang iyang kaugalingon. Nangita siya og kanang trabaho o wala gid siya mapakyas. Nakakita siya og trabaho. Tuod sa iyang pagsugod og trabaho, wala na po'y bakante. Dito na pod siya ma-assign gyud sa pag-atiman sa mga baboy. Nya ang mga baboy nga gisgutan diha tuwa pagud sa uma. Unya giklaro pag yun dito nga walay nihatag niya pagkaon. Mura pa sa gipasagdan dito. Kay kasagaran man gud sa mga inana nga mga trabaho, ang mga tag-iya man gud sa kumiingon ta nga pigiri, kung musud kag trabaho, inana nga trabaho, ang agalon sa nasabdan sa agalon, murag kaya na niya ang pangitag pagkaon o paglungag, pagluto parang hinana. Pero sa iyang sitwasyon kay aruhay siya, dato siya, wala siya inakamauan. Pero ang ipakita dinhi, wala gyud ni hatag,
walay nihatag siguro lungagon, walay nihatag niya glutuonon, ang nahitabo wa gyud say maluto, wala pud say makaon. O niya nitutok siya sa mga gikaon sa baboy. Gusto na siyang mukaon sa pagkaon sa baboy para matambalan na iyang kagutom. Dito na siya nakaamgo. Dito na siya nakauna-una nga sa balay sa akong amahan, daghan kaig pagkaon. Nindot kaig pagkaon ang mga sulugoon sa akong amahan. Ako nga ihang anak, walay tarong kaon, gani, gusto na kong mukaon aning pagkaon aning mga baboy. Naunsa may akong buhaton. Dito siya nakapamalandong ba? Sakto yun ang giingon ni Solomon, ni Haring Solomon nga, usahay ang tao, kinahanglan makasinating mapait nga masinatian, usa pa mabago ang pamatasan. Mao gyud nay kasagaran o kanang sitwasyon sa tao. Isa pa maka amgo sa dihang wala nay kanang paingnan, like nasod na sa presuhan, na nay balatian nga way kaayuhan, isa pa makaamgo nga mamatay man gyud ay ko. Kanang lisura man gyud ay akong kinabuhi. Mao nay nahitabo sa kinamanghuran. Unya ang nakanindot sa kana bitawng kasing-kasing aning iyang sitwasyon sa dihang nakaamgo siya, wala niya mahayi iyang kaugalingon. Usahay manggod mga kaigsunan sa tao, kana bitawng moabot na gani ang panahon nga makaamgo siyang oy sala di ay ang iyang nabuhat, sayop di ay ang iyang nabuhat. Usahay ang iyang basulon iyang kaugalingon, iyang pasakitan ang iyang kaugalingon, mahayan niya ang iyang kaugalingon. Pero ang gipakita sa kinaiya sa manghod, wala niya basula iyang kaugalingon. Ang iyang nakita nga iyang gipakita dinhi sa ato ang pag-alagad karon sa Dios, sumala sa gisugilon sa atong Ginoong Kristo, nga kung ang tao makaamgo nga say naasa sa lisod ng kahimtang, grabe na nga kana bitawng wala nay maka tabang niya. Unya naapa di ay siya'y nakit-an nga mga pamaagi, naasay nahibaw-an nga mga pamaagi, kana bitawng gusto sa Ginoo nga kaantigutang muduol, kaantigutang mobalik, dili kay mo paundayon ta sa pagpalayo, magmarka bahala na hinuon. Dili na maoy solusyon, dili na maoy pamaagi aron mahatagan nimo kaugmaon ang imuhang kaugalingon ug ang imuhang pinuyanan. Mao na nga ang iyang gibuhat mga kaigsunan, mingon siya nga bahala na lag, kanang wala gani siya moingong bahala, kanang miingon siya nga okay na gyud ko nga himuon kong sulugoon sa ako ang amahan, bahala og wala gani mayong bahala. Parang inana bitaw, gusto gyud siya nga mukaon na gyud siya. Sa okay ra gyud tong mahimo kong katabang kay kaysa mukaon ko ning pasaw sa baboy. Di ko ka may dito kay katong mga katabang dito nindot og pagkaon, kay saksi gyud siya kay anak man siya. Kabalo siya kung unsay gipangaon si iyang mga katabang siyang amahan. So gusto siyang mubalik dito sa iyang amahan. Unya iyang gidawat nga iyang alam-alaman iyang kaugalingon ba. Iyang gidawat nga okay ra gyud ko nga mahimo kong katabang kaysa aning nga katabang ko sa laing tao nga ang akong kaunon pagkaon sa baboy. So pauli ko. So mo na gipakita dihan pauli siya.
iyang gidawat nga mao na gyud to iyang resulta sa iyang gibuhat nga kana bitawng mahimo na lang sang sulugoon. Sa pauli sa dito, wa si pagduha-duha. Kaya ang ihang kanang dawat sa iyang kaugalingon, kanang alam-alaman, kumbaga, kanang mahimo gyud siya nga katabang, importante nga makakaon siya. Sa uli siya dito mga kaigsonan. Diya giklaro nga ang amahan naghulat sa tanang panahon. Wala siya gukda, wala siya pangitaa. Gihulat siya. Sa diha nga nakita sa amahan nga ni Pauli ang iyang anak, grabe ang iyang kalipay. Tungod sa iyang kalipay, wala niya paabutang nga moabot iyang anak. Midagan siya og iyang gitagbo ang iyang anak o iyang gigakos, iyang gihalog. Unsay sulti sa anak? Tay, nagkasala ako sa Dios ug kanimo. Ayaw ko ilhang nga imong anak. Dawat ako, ingon nga imong sulugoon. Himuan na lang kong trabahante, kay dili ko ang ngayan. Isipong anak. Pero ang iyahang tuyo nga makakaon ra sa pagkaon sa iyahang mga kuan sulugoon kakaniadto. Pero unsa may iyahang nadawat sa dihang gidawat niya ang resulta sa iyang gibuhat sa iyang pag-usik-usik. Gibless siya sa iyang amahan. Kitagaan siya nindot kaayo nga mga biste. Nya gitauran siya singsing, gisapatusan siya. Kumbaga wala to mabuhat sa amahan ngadtos anak katong nagpabilin katong magulang. Gawas pa ni ana giihaw ang pinaka-nindot pinakatambok nga baka. Unya nagsaulog sila. Muna niingon ang Biblia, maglipay ang mga anghel, magsadya ang kalangitan kung dunay usa ka tawo nga mahibalik sa Dios. Mudawat sa kaluwasan. Muna nga kani nga mensahe mga kaigsonan sa kinaiya sa Dios, imong makit-an diha nga ang Dios nga makakita sa tao nga mapaubsanon, madinawaton, mawagtang ang iyang kasuko, mawagtang ang iyang kana bitawng silot, muhari ang gugma, muhari ang kaluoy, o gipakita diha nga walay sama ang gugma sa Dios. Dili siya mutan-aw kung unsay atong nahimo sa panahon nga muangkon ta, mupaubos ta sa iyang atubangan. Ang atong Dios mga kaigsunan, Dios siya nga mapasayloon. Ang atong Dios, Dios siya nga muhatag og chance, dili siya mahutag chance. Ang atong Dios mga kaigsunan, dili gyud ni ahikaw ang iyang gugma. Lamang ang makasinati ni ining tanan katong tao nga mapaubsanon, mapailubon, ug dunay kana bitaw kasing-kasing nga madinawaton. Kanang pag-ingon sa kinamanghuran nga anak nga tay, ay lang ko dawa, ay lang ko ilhang imong anak. Makapaable man gud na siya. Kaysa mo ingong anak ko nimo nya di ko nimo dawaton. Usa na siya ka kinaiya o pulo nga dili angayan o garbo
Kung imong tan-awon mga kaigsunan, kung mubalik ta sa Ginoo, ang tao mubalik sa Ginoo, kinahanglan gyud nga paubos. Importante gyud mudawat sa unsa may resulta sa tanan niya ang gihimo. Ihag yung gidawat nga mao gyud ni ako ang parang inana bitaw nga mao gyud ni ako ang kahimtang na. Importante makakaon ra ko. Dili bitaw nga mamili ta og mubalik ta sa Ginoo kanang naabitaw mga tao nga nakasala nya mubalik mo pay magbuot, dili na siya maoy ikalipay sa Dios. Like example sa usa ka kanang kanimanggong amahan, ang papel sa amahan naghisgot ni sa dagway sa pamilya, Pinoyanan. Das pamilya na diha ang itawag bana, asawa, mga anak. Kasagaran sa atong panahon karon mga kaigsunan, ang gihatagan og kanang pagsamok sa kaaway kining gitawag pamilya. Kung imong lantawon gyud sa katapusang mga adlaw, ang maghari gyud nga bisyo kining gitawag kaibog, kining gitawag kaulag. Daghang naguba nga pamilya aning kaulag kaning kailibgon. Daghang nasakitan, daghan nga mihilak. Kumbaga daghan nga hapit na muutong. Ang uban murag parang nagmarka bahala. Lamang ang tanan nga mga problema dunay solusyon. Dunay solusyon. Walay problema nga walay sulbat. Ang tanan dunay kasulbaran. Pero kinahanglan nga mudawat kita. For example, ang babay, ang asawa mo'y nakasa or ang bana nakasala sa kaminyoon. Hinumdumi ang sala, muhatag yung nagproblema, muhatag nagkalisod, muhatag nagkasamok. Pag makasulod na ang sala sa kinabuhi sa tao, magdala na grabing kasamok. Grabing kanabitawng problema. Muhari din kaguol, kasakit, balatian, kasamok. Nga maunay mukuha, mupawagtang sa kalinaw kalipay nga gigasa sa Dios sa tao. Unya, napabay chance, napabay paglaom ang mga tao nga na nakabuhat ni ana. Ang tubag mga kigsunan sumala sa gipakita karon sa usa ka sambingay o usa ka sugilanon sa gitawag anak nawala. Ang tao nga nakasala diha sa ilahang kaminyoon o gitawag pamilya, di gyud mawagtang ang chance o dili mawagtang kanang kapasayloan kumbaga. Lamang kantigog kang mudawat. Dawata ang resulta sa imuhang kanang gibuhat. Ang like example, ang bana mo'y nakasa sa kaminyoon. Unya, di magyud mahitabo nga ang tao nga naa sa Ginoo di kaamgo. Makaamgo gina siya. Sa panahon nga makaamgo, kinahanglan gyud pilion niya ang kasing-kasing nga mapaubsanon. Kasing-kasing nga madinawaton. Iyang dawaton ang unsa may resulta sa iyang gibuhat. Kasuko, kalagot sa kanabitawng asawa o sa bana. O uban sa pag-ampo nga ang bana o asawa nga diin ka nakasala didto, imuhang pangayoon nga kana bitawng
gamito niya ang kinaiya sa amahan nga madinawaton, mapasayloon. Mao nay importante gyud nga buhaton. Pero mao ni siya usa sa pangutana, kapila man makasala ang kinamanghuran nga gisgutan diha sa anak nga nawala. So gipakita din ha mga kaigsunan, human niya gidawat ang iyang bahin, iyang giwaldas ang tanan. Wala niya, kumbaga wala niya utay-utaya. Nga muingon ta nga, unya na lang nako ni gastuhon uban. Unya, mura ba og kanang gipinta niya pagpakasala. Gipinta niya tanan. Waldas yang maayo. Unya, sa dihang ni waldas yang maayo, nakaamgo siya sa dihang na sa ikalisod. Imo pong makita diha ang mensahe nga walay pagmahay nga mauna. Pero anang panahon na wala siya magpadala sa pagmahay. Iyang nakita nga naapay paglaom. Naapay pamaagi. Naapay chance. Ang iyahang gipakita mga kigsunan nga mudawat lagi siya. Ay na lang ko isipa nga imuhang anak tay. Ayaw na lang ko isipa nga imuhang kuan ka ng pamilya. Imuha na lang kong sulugoon. O niya, sa iyang pagpaubos mga kaigsunan, sa iyang pagdawat, sa iyang gibuhat, gigantihan ni noon sa samahan. Inana ang gipakita sa kanang gusto sa Dios nga angay natong makatunan. Alang ni adtong nahimulag, alang ni adtong nakalapas, alang ni adtong kana bitaw nasayop, napakyas sa pagdumala sa tanan nga gipiyal sa Dios ang kinabuhi. Mapamilya man, mapabutang man, gusto sa Ginoo nga inana ang ato ang buhaton, ato ang gamiton nga kinaya, ang tumang pagpaubos. Dili ang pagpamuligi, dili ang pagpanumangil. Dili dawaton sa Dios kanang nakasala pa ka, imo pang ipanumangil sa uban, parang murag makuha-kuhaan ang imong sala. Dawata ang tanang sayop, nga nasayop og nakasala ka, kay pasayloon kas Ginoo. Usa sa problema sa tao mao ni, mubalik man tuod pero mahid pas uban. Mubalik man tuod pero pangangin pa sa uban, mangangin pa bitaw sa uban. Ug dili na mao idawaton sa Dios. Dili na mao ikalipay sa Dios. Pag mubalik ta sa Ginoo, mubalik ta mga kaigsunan diya sa pagpangalagad, isurinder ang tanan, dawata ang tanan. Munay gusto sa Dios nga atong makatunan bitaw. Pero dunay pangutana, pastor, kapila ba kinahanglan makasala o kinahanglan mo balik ang tao? Kung imong tan-awon mga kigisunan sa pulong akong gilito kanina, ang Ginoo dili na mahutdan og chance. Dili na siya mahutdan og kana bitawng higayon. Dili lang kay kausalang ka pasayloon, kaduha, samtang dun na pa'y kinabuhi, ang Dios mga kaigsunan, dili hutdag pasaylo. Lamang, kung imo ni siyang abusaran sa pagtuo nga, makapasaylo rabitaw ang Ginoo, o niya, imong tagaag lisensya o katungod ang imong kaugalingon nga moingon kadasigon nimo ang atong kaugalingon nga magbuhat ra kog sala kay mapasayloon ang Ginoo, di man hutdan og pasaylo. Hinumdumi ang atong Dios nga gilagaran, dili siya tao nga pwede natong maulog-ulugan, pwede natong kana bitang tago-taguan. Ang atong Dios nakakita siya sa atong nahuna,
nakakita og nakatugkad siya sa atong kasing-kasing. Jeremias 17 versikulo 10. Imong makit-an diha nga ang giusisa sa Dios ang atong nauna, ang atong kasing-kasing. Ang atong mga binuhatan ug ang atong pagkinabuhi kini mo iyang gantihan. So dili nato mailad ang atong Dios. Nga moingon ta nga unya lang ko mangayo pasaylo kung malato na kus pagpakasala. Kung maunay imong batasan, maunay imuhang gi-practice sa imong kinabuhi, ang ending ana dili ka makapangayog pasaylo. Kay nga naman, sayop man ang imuhang nakatunan. Kay ang tinuod nga tao nga mangayog pasaylo, una sa tanan, madinawaton siya, unya, ang gipakita gyud diha, mapaubsanon siya. Iyang isurrender ang tanan. Mingon siya nga, akong isurrender ang akong pagkaanak. Ay na lang ko himo ang anak. Himuan na lang kong sulugoon. Dawato ko nga imong sulugoon. Grabe ang pagpaubos. Ang giingon sa Biblia alang sa mga tao nga nasayo nas kamaturan, apan sige gyapon og buhat og sayop. Ang gipamulong o gipasidaan sa atong Ginoo Hesus nga katong mga tao nga magsampit og Ginoo, apan sige ra gyapon buhat og sala, dili makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may gikinahanglan aron matagaan pa, makadawat pa kag chance? Karong nakaamgo ka, ayaw na gyud paduol sa sala. Ilayo, ilikay ang imong kaugalingon sa sala. Kabalo ang Dios nga makalikay ka. Kabalo ang Dios nga ang tao nga iyang gibuhat dunay kakayahan sa paglikay. Kabalo ang Dios kon tuyuon nato pagpakasala or sala nga tinuyuan o sala nga dili tinuyuan. Kabalo sad ang Dios mga kaigsunan nga wala tay mahimo kun wala siya. Kabalo ang Dios nga makasala ra gyapon ka kung dili nimo siya kana bitang pangayo ang tabang. Unsa may mga pamaagi sa Dios nga angay natong buhaton gyud, labi na gyud sa mga pamilyado, sa mga lalaki ug sa mga babae nga dunay bana o lalaki nga dunay asawa. Ang gipakita gyud sa mensahe sa Dios para malayo ta kanunay sa sala, para dili ta madaog sa tentasyon, para dili ta makasala. Si Apostol Santiago doon na siya gipamulong sa iyang libro nga ang tao madala sa tentasyon sa dihang maghuna-una na siya og dili maayo. Ingon dito nga ang Dios dili gayud mo tintal aron ang tao makabuhat og daotan. Hinuon moabot ang tentasyon sa dihang ang tao mahaylo nas iyang dautan nga nahuna. So diha nagsugod ang tentasyon sa una-una. Kung maghuna-una na kag dili maayo, gi-welcome na nimo ang tentasyon. Moabot yun na matud pa ni Santiago. Ang atong bantayan nga gitudlo sa Dios una-una. Dunay mga pamaagi diri pa lang sa tong nahuna para ta mo daog, para di ta magkasala. Ingon si Apostol Pablo sa Efeso kapitulo 4:8, puna ang inyong una-una.
sa mga maayong butang, angay daygon ligdong matahom. Mao ni ang gusto sa Ginoo nga imong buhaton nga diin akong gibuhat. Sa imong pagkabana, sa imong pagkasawa, sa imong pagkakristohanon, ayaw gayod pasagdahi o ayaw ikumpiyansa ang imong nahuna. Grabe ka importante ni atong nahuna. Pag maghuna-una manggug ka og dautan, musod day ng tentasyon. Pag musod ang tentasyon, ingon si Santiago, kanang mahimo na siyang sa, ug mahingkod na ganang sa, mabuhat na ganan nimo na, naagyo na say resulta. Kung magpabilin ka diha sa sala, di gyud ka anak malangit, muanig gyud ka nag-impierno, muanig gyud kag kamatayon. Ang mensahe sa Dios nagsugilon ka nato para di gyud ta makasala. Ampingan nato nitong nuna. Ayaw paghuna-una sa mga butang tawhanon, kalibutanon, kailibgon. Ayaw na ipasud sa imong nauna. Ayaw na i-welcome sa imong nauna. Kanang kaulag, kung kamong mga babae, ayaw mong tanaw ng makapaablis inyong gana. Makapaablis sa inyong pagkatawhanon. Ayaw ninyo na i-welcome. Igo na tong inyong kinabuhi ka ni adto nga wala pa mos Ginoo. Kita pong mga lalaki, aron mabantayan nato atong nahuna, ayaw gamita og ayaw itan-aw ning inyong mata, ato ang mata og ato ang dalunggan sa mga kalihukan o sa mga video nga makapaablis sa ato ang pagkalalaki. Ayaw itutok sa lawas sa babae nga makapaablis sa imong gana, makapaablis sa imong pagkatawanon, kumbaga. Kay musud gyud na ang tentasyon. Likay gyud diha pa lang sa imong nauna. Kay kon dili nimo ampingan ang imong nauna, dili na to ampingan ang ato ang huna-huna sa paggamit niini. Musud dayon ang tentasyon, madala gyud ka. Ug sa dihang madala ka, do na gyud nay resulta. Di gyud na mahitabong wa nay resulta. Kay unsay imong gibuhat karon, imo gyud nang anihon. Musud ang problema, musud ang kaguliyang. Pero siguro dunay pangutana, pastor, nakasinati ko ana karon unsa may akong buhaton. Buhata ang gibuhat sa kinamahurang anak. Kinahanglan kanti ko kang mudawat. Unsa may reaksyon sa imong pamilya, sa imong asawa, dawata. Ayaw ang kuna nga nimbalik na noong ko, nagtinarong na noong ko, nagbuhat na noong kog maayo. Kanang buhat nimo nga maayo karon, dili na diha daha dayon ang resulta. Ang imuhang nadawat karon, resulta pa na sa imong gibuhat. So dawata na siya. Dawata nga maugyon na imuhang dawaton. Resulta na sa imong gibuhat. Mao nay pagpaubos. Sa dihang makitaan ka sa Dios nga naa na kas pagpaubos, maluoy siya nimo. Tabangan ka og ang Ginoo mo'y mubuhat og pamaagi nga mahiusa mo ingon nga pamilya. Kay maunay pagbati sa Dios nga iyang gipakita. Hinumdumi ang Dios dili mahutdag pasaylo. Sa tao nga madinawaton, tao nga pababsanon, tao nga mahinulsolon, tao nga 100% nibalik kaniya. Sa pagtulunan na sad sa magulang, arita sa magulang mga kaigsunan, kining magulang problemado ni siya. Kaning magulang sama ni sa Kristohanon mga kaigsunan nga kana bitawng Kristohanon nga kay kini magulang tuas as uma nagatiman siya nya ang uma nga imong gihisgutan diha mao ang buluhaton nga naas mga tao. Padayon siyang nag-alagad, padayon siya nga naa sa simbahan, padayon siya nga nasa buluhaton,
Pero dili abli na ang iyang hunahuna. Dili na abli ang iyang kasing-kasing. Nasayod siya. Ang problema pagyud ani mga kigsunan kay Kristohano ni siya nga nasayod sa binuhatan siyang igsuon. Kay kabalugod siya nga ingon ko siya dito, ang imuhang anak nga giusik-usikan lang ng iyang bahin, gibaligya lang ng katiguyunan o niya giusik-usikan anang daotang mga babay. Buti pasabot Kristohano ni siyang nasayod pero wala say pagpakabana sa iyang igsuon nga naa sa sala. Iya lang gipasagdan. Daghang mga Kristohanon nga inana nga moingon dayon nga ihanay bitag kaluwasan. Dalo nga klaseng pagkatao. Niya kanang Kristohanon nga dalo walay pagpakabana sa iyang igsuon, walay pagpakabana sa iyang sa mga isig ka Kristohanon nga naa sa sala. Kana bitawng gipasagdan lang, wala rebuke ka, wala kana bitawng wala buyaga. Nay mga Kristohanon nga muingon nga ang trabaho na ni pastor. Makakita gani og Kristohanon nga nagbisyo, maingon ay moingon dayon nga da ana-ana mamuan ng simbahana nagbisyo lang nya ipanugid dayon sa laing simbahan nga Kristohanong bisyoso. Tabangi siya mahibalik. Tabangi siya nga mahibalik diha sa pagpangalagad. Ayaw pasagdahi. Kining magulang nga gipakita diha. Kabalo siya nga ang katigayunan nga bahin sa iyang igsuon nga manghod, giusik-usikan, gibaligya, giusik-usikan dito. Kabalo man diha siya, nganong wala man niya tabangi ang iyang igsuon. Ang nahitabo, kabalo mo, wala gyud taon siya, ihawi kanding. Mao na nga kanang Kristohanon nga walay pagpagabana siyang Kristo, isig ka Kristohanon. Kuli kay nang iblas sa Ginoo. Kuli kayo na nga makasinati sa panalangin sa Ginoo. Kanang Kristohanon nga kusog kay mamantay, kusog kay manghukom. Garbo kayo siyang nabuhat. Tigpangumpara siyang nahimo. Kay imong makitaan diha mga kaigsunan nangumpara siya. Ako nga naarakos imuhang balay. Adlaw nga naa ako sa trabaho, wa gyud ko nimo ihawi. Murag gatuo siyang dako sa ganti ba. So ang leksyon nga to ang makuha dinhi nga angay natong tan-awon sa tong kaugalingon mao ni. Eksamino nato karon atong kaugalingon kung asa ta dapit. Kung naakas manghod o nabakas magulang. Pero ayaw pod pugsa ang imong kaugalingon nga kinahanglan arikas manghod. Pwede ra manggod nga wala ka diha anang simbangaya. Buti pasabot nagpabilin kang Kristohanon nga nagamping sa imuhang buluhaton o niya nagpabilin ka nag-rebuke sa uban. So pwede nimo nga muingon ka nga wala ko diha sa imong gisgutan pastor. Kay Kristohanon ko nga kanang giatiman sa Ginoo. To God be the glory. No, nindot kayo kung inana ang imuhang kahimtang. Ayaw pug sa imong kaugalingon nga muingon ka nga gipapili man ko ni pastor, ari na lang ko sa magulang manghod be. Magpagkasala ko day mo balik. Kung wala ka sa imuhang pag-examine karon sa imong kaugalingon, wala ka ana, pasalamati ang Dios. Nga dili ka pareho sa manghod, dili pug ka pareho sa magulang. Kay kining maong sambingay mga kaigsunan, alang lamang ni sa mga Kristohanon nga kana bitang pareho og kahimtang sa manghod og pareho kahimtang sa magulang. So kung imuhang pag-examine sa imong kaugalingon,
nangalagad ka sa Ginoo, gipangumpara nimo ang imong nabuhat diha sa imong bulaton sa simbahan ngadto suban, wrong na siya. Di ka anak panalanginan sa Dios. Mahinungdan ang usa ka anak ka magulang, wala gyud siya maihawi og kanding. Wala siya sa ulo-ugi, kumbaga. Kay dili healthy ang iyang kinaiya. Dili healthy ang iyang batasan, kumbaga. Kabalo siya nga ang iyang igsuon nagpakasala, wala niya tabangi aron mahibalik sa Ginoo o mabalik sa iyang amahan. Iya lang ipasagdan. Kung Kristohanon ka nga dunay igsuon o diha sa imong simbahan nagkasala, rebuke ka. Ayaw og pasagdahi. Ayaw pod ipanugilo ni bisan kinsa. Rebuke ka, mahal mo siya. Kung imo siyang rebukeon, musukol siya nimo, kumbaga ikaw pa himuong sayop, dad ang problema sa inyong pastor. Kung utro pod ang pastor, ilayo ang imong kaugalingon. Kay naa manggoy mga pastor sad nga, mga leader nga adto noon mo simpatiya, adto noon mo uyon-uyon, mo ingon nga kana Brad, kay nakasana. Kung ato na siyang rebukeon, mulayas niya na, muadto niya na sa laing simbahan. Ato ra gud na siya nga padala og buluhaton, ang Ginoo ra goy bahala. Sayop na siya. Dili na mao gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia, kung duna kay gugma sa imong igsuon sa pagtuo, badlo nga siya, rebuke ka siya. Kung dili gani siya madala, imo na siyang isugid sa imong alagad o sa alagad sa Dios, ang pastor o leader sa simbahan. Kung tan-aw nimo nga ang leader sa simbahan moingon nga ang Ginoo ray mo kan anak Brad, kay dako biya kinang natabang diri sa simbahan. Titers biya na Brad. Niya may pamanggani na kay nimo, kay murag off and on ang imong paghatag. Parang inana ba? Nga mudapig ang desisyon sa pastor o sa leader sa simbahan tungod kay grabe daing muhatag. Wasag di lang Brad. Ang Ginoo ray mo bag-o anak, kanang iyang pagpangabit, kanang iyang pangbabae, Ginoo ray mo kan anak mo bag-o, di man tikitay mo bag-o. Sayop na siya nga teaching. Ang gipakita sa Biblia, ma-leader man og dili leader, authority o katungdanan nato ang pagbadlong sa atong igsoon. Kung dili gani siya madala sa pagbadlong, kinahanglan ang simbahan, tibuok simbahan, maunay mo kana bitang mubadlong. Kung dili gani mo dala, ingon si Apostol Pablo diha sa Biblia, isipa siya nga langyaw. Ingon gani si Pablo pag sa Corinto, papahawaa siya. Pananglitan ang simbahan, inana di ay batasan. Kisa may muhawa ang nagdala sa simbahan, ikaw nga nagdala, o kanang papawao ni mo ng pastor diha or nagdala diha, ikaw mo'y muhawa, ikaw mo'y mulayo. Isipti ang imong kaluwasan. Ayaw gyud sugot nga ang panalangin sa Dios nga iyang giandam kanimo masayang. Kinahanglan imong isipti ang imong kaugalingon. Ayaw pakig-uban anang mga taong muangkong Kristohanon apan bisyoso. Labi na gyud sa mga tawo nga nagwali na, labi na gyud sa mga taong nagtuon na sa Biblia, sige ra gyapon pakasala. Muna nga kanang kinaiya sa magulang, kinahanglan gyud nga makaamgo pod
kung naa ka ana nga klaseng kinaiya, kinahanglan imo na sang usbon. Makakita gani kag Kristohanon nga nagbisyo kauban nimo sa imong simbahan, badlunga. Ayaw badlunga sa daghang mga tao kay pagpakauwaw man na. Pwede nimo siyang istoryaan uban ang gugma. Kung dili gani siya maminaw, masuko baka karon kanang palay siya. Ilayo ang imong kaugalingon ana nga klase nga tao para ma-safety ang panalangin nga giandam sa Dios imong kinabuhi. Inana ang gipakita sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nga wala dawata ang iyang mga mensahe sa mga Parisiyo, sa mga Sedisiyo, even dito siya sa Nazaret, milayo siya. Mipadayon sa pagsangyaw sa mga balita ngadto sa Galilea. Muna nga sa atong kinabuhi, Kristohanon ka, Kristohanon ko, Kristohanon ta. Kung naay mga isig ka magtutuon nimo nga sigig pagpakasala, ilayo ang imong kaugalingon. Ayaw pagpakahiro. Ilayo ang imong kaugalingon para makapadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Like example, kung ang imong pamilya ang sige pagpakasala, kanang kumiingon tang pamilya, like example, imo siyang igsuon pero lahi na mo og balay, lahi na mo og kanang gitawag Pinoy-anan kay naminyo na mo sa usag-usa, ang imo igsuon minyo na sad, ikaw minyo na sad, ang imuhang pamilya mao na gyud ang imuhang tibok panimalay mao na nang imuhang gidumala. Kung dili siya madala sa imuhang tambag o sa imuhang rebuke, sa imong pagbadlong, palay siya pero ayaw siya pasagday sa imong pagampo samtang buhi pa. Kay makahimo magug ka sa pagampo ngadto sa Ginoo, hangyo sa Ginoo para sa imong igsuon sa pagtuo sa imong pamilya baka karon kung midistansya na ka. Kaysa magpaduol ka, mo communicate ka, mapuno man ka. Di man ka kaantos, di man ka kagwanta. Murag kumbaga mabungol ka. Mao na nga ang kinahanglan nimong buhaton mao ni idistansya imong kaugalingon. Sa kahimtang sa amahan, nagpakita na nga dili ang gugma sa amahan kana bitawng dili pabor-pabor. Mudawat siya nga ngadto sa mga tao nga madinawaton, mapasayloon, mapaubsanon. Kung muduol ta sa Ginoo, ayaw gyud ipanumangil libisan ginsa. Nganong nakasaka. Dawata nga nakasaka. Dawata nga nakabuhat kag sayo. Pangayuig pasaylo, dawaton nga. Ayaw og pangayig pasaylo nga moingon ka nga tungod ni sa akong asawa, tungod ni sa akong bana. Wala na klaro pagkatiman sa akong pagkaasawa, wala na klarong pagkatiman sa akong pagkabana muning nakasala ko. Pasaylo ako, Lord. Wala ka na nga magig pasaylo. Gusto pa nimo nga papangayoon nimong pasaylo ang imong asawa o kay imong bana. Dili na dawaton sa Ginoo. Ang dawaton sa Ginoo kanang muduol ta nga mapaubsanon, mahinulsulon, kanang dili dapat nimo iduhig ni basen ginsa ang imong sayo. Lord, pasaylo ako. Pasaylo ako. Unya, tabangi ang imong kaugalingon nga malayo sa tentasyon. Paduol ka ng mga tao nga seryoso sa pagpangalagad. Ayaw pakikuyog ni pakigsalo sa mga taong Kristohano nagbisyo rasad. Kay maimpluwensyahan man ka anak. Muna nga kining maumensahe nga anak na nawala o prodigal son, no? Usa sa kasagaran akong madunggan ang mensahe lang diri sa kinamanghuran.
Ug samtang na malandong ko kagabi hangtod kaganinang buntag, kani ang gipabati sa Ginoo sa ako ang pagpamalandong nga kinahanglan nga atong mapisa-pisa ang kahimtang sa manghod o kahimtang yun sa magulang. Pero kung wala ka diha ni anang maong kahimtang sa manghod o sa magulang, pasalamati ang Ginoo. Dili sad maayo nga imong pugson og katunan ang kahimtang sa manghod nga okay ra di ay magpakasala dahil pagkahuman mo balik ra pod. Dili na dawaton sa Ginoo. Kay ang libro sa Hebreo, kung tuyoon pag yun nato pagbuhat og sala, humanta nakadawat og kaluwasan. Kibalik na to paglangsang si Jesus. Pero wala magpasabot kung nakasala ka, napakyas ka karon, imo na lang yung paundayunan ang imong kapakyasan. Balik sa Ginoo. Unya, bantay na ang imong nahuna. Ayaw na lagi pagtanaw, pag-entertain sa mga sala nga diin maoy makapakpukan sa imong pag-alagad sa Ginoo. Like example, kung ang imong weakness sugal, ayaw na paduol anang kasino, ayaw na paduol anang sugalan, ayaw na paglantaw anang mga luto. Naghang mga Kristohanon, weakness kay gluto, sige ragpos tagluto. Lingi-lingi kisay Kristohanon. Ayaw na mo anak padala sa, ayaw paduol mo anang kwarta, kumbaga. Ayaw na unaan ninyo ng gidakon o gidaganon sa kwarta kung ang kahuyangon ninyo kwarta. Ayaw mo pag-apas og daghang kwarta kung dili ka kanang kapiyalan sa daghang kwarta. Kay makasala ka na, malayo ka na, unya miingon ang Biblia, kung mahimo na ni siyang hinugna, mo resulta gyud ng kamatayon. Mao na nga kung ikaw kuan ka kanang Kristohanon ka nga nakasala karon, ang kuna unsa may resulta sa imong gibuhat, dawata. Kay maunay usa ka kinaiya nga kahimutan sa Dios nagpakita na nga mapabsanon ka. Ya, dili bitaw na magpabilin ana. Naaman na say kinutuban. Buti pasabot i-bless ka anak sa Ginoo kung madinawaton ka. Sama sa gibuhat sa amahan ngadto sa kinamanghuran nga gibistihan siya, gisingsingan siya, gisipatosan siya, gihawan siyang pinatambok nga baka. Ang tao nga mapasa kanang muduol sa Ginoo nga kana bitawng grabe nga pagpaubos, mudawat yun na. Mudawat yun na. Walay sala nga dili mapasaylo. Basta mudawat ra ka. Dawata lang. Nakasala ka sa imong asawa, nakasala ka sa imong bana, nakasala ka sa inyong pamilya, nakasala ka sa inyong kaminyoon, nakasala ka batok sa Dios, kanang tanan mapasaylo. Ayaw lang ipamahid sa uban. Ayaw lang kanang ipangangin sa uban. Ayaw kana bitang ipanumangil, kumbaga. Likay na siya. Kay kinaiya na sa garbo. Dawata nga, Lord, ako kyun nakasala. Ako kyun nakasala. Dawata ko pagbalik. Dawata ko pagbalik. Kay, unya, ako ang hangyo ninyong tanan. Kung ikaw man ang gihatagag mensahe karon, tabang imong kaugalingon. Ayaw pasagdahi imong kaugalingon. Ampingi ang imuhang kinabuhi. Gipakamatyan na, gibayran na, gipalit na. Unsaon pagbantay, Pastor Gideon? Imong una-una. Gamita imong mata, gamita imong dalunggan. Ayaw ihatag anang mga malaway kung weakness nimo kanang babae. Ayaw siglantaw og kuan kanang malaway. Kung weakness nimo sugal, ayaw siglantaw anang premyo sa sugal. Ayaw siglantaw anang pila ka bilyon, pila ka milyon, kay makawagtang na sa imuhang kadasig sa pagbasa. Kung weakness nimo kanang
pagpangawat, ihalad ang tanan. Kana bitawng usaman pod kanang mangawat, kwarta mo po'y giapas. So kung weakness nimo ang kwarta, pangayoon na nimo sa Ginoo, Lord, usbang akong kasing-kasing, di na nimang una-unang kwarta. Importante, makaalagad ako, Lord. Makapuyo ako sa imong simbahan. Unya, ayaw na si lantaw og katong mga tuki-tuki pagkwarta diha sa simbahan kung weakness nimo ang kwarta. Ayaw tanawag kinsay naghatag, kinsay naghalad, pila ang gihalad, pila ang gihatag. Kay weakness man nimo ang pagpangawkaw sa kwarta. Hinumdumi, kung di ka makalingkaw sa pagpangawkaw, pagpangawan, pagpanikas, musunod gyud ka ana sa lakang ni Judas. Nya pangutana si Judas, maimperno to, malangit to. Mao na nga timan-an na to nga ang Dios nga atong gilagaran, hustisya ang Dios. Dios siya, dili siya mawili sa kana bitaw muingon tang kalaglagan na. Pero samtang buhi pa ang tao, napapailubon siya mo nang wala pa bitaw siya mo balik bisan grabe na ang sitwasyon sa kalibutan. Kay gusto sa Dios nga magtinarong ka, tagaan pagkag chance ug ayaw abusari ang chance nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Kamong naa sa gawas sa nasod, mga OFW, ayaw ninyo abusari ang salapi bisan katong naa sa kuan kanang naay dagkog sweldo. Ayaw ninyo abusari ang inyong trabaho. Kay sa ako nang gikaingon, bisag unsa kadako o kadaghan ang inyong sweldo, pag doon na mo'y giapas, doon na mo'y gikaibgan, sige ragya po mo paningkamot anag kanang gitawag extra income. Kay kulang ragya po na sa inyong giapas. Number 1 nga makahatag og kalisod sa tao, kanang kaibog. Pag naa gani kay kaibog, magukod yung ka ng income. Diha ka makasa. Makasa pagka sa pamaagi sa Ginoo, di nakakahatag sa ikanapo. Di na po kakahalad og mga maayong halad diha sa simbahan. Kinsa may mo dawat sa imuhang gipangbuhat, ikaw o ang imong mga anak. Maunay mo sunod sa imong gihimo. Maunay mo dawat pod sa imuhang gibuhat. Kay dili man na sila makadawat sa panalangin. Pero kung wala kay giapas sa kinabuhi sa kalibutan, ang imuhang gigukod, ang imong gitutukan mga espirituhanong mga butang, ang kalipay sa Dios, munang nindot kayo na kanang mga lagad ta kanang mayo. Ang kalipay sa Dios maoy akong kusog. Ang kalipay sa Dios maoy akong kusog. Ang kalipay sa Dios maoy akong kusog. Nindot kay na siya nga maoy nay ato ang paningkamutan nga kanang ikalipay sa Dios diha ta mangusog sa pagpangalagad, mao nay atong paningkamutan kumbaga. Mao na nga usapot sa problema sa tao mao ni. Kung makaagi ganig kalisod, isipon na yung pagsulay. Dili resulta, basig resulta na sa imuhang pagka waldasira o pagkakumpiyansa. Pagsulay ra ni. Kanang pagsulay, kanang naninuod ka sa pagpangalagad nga nakaagi kag kalisod. Grabe na kang pagpaninuod o niya niagi kag kalisod. Tanawa po ng kalisod, basig resulta na sa imong gibuhat sa kaniadto. Consequence kung baga. Mao na nga ako ang hangyo ninyong tanan. Ampingi ang gipiyal sa Dios para muuswag ka, i-bless ka, panalanginan ka, ang kalipay dili malayo sa imong kinabuhi, ang kalinaw nga dili mabayran sa kwarta,
dili na ihikaw sa Ginoo. Nindot kayo ang pagpuyo sa kalibutan nga malipayon, malinawon. Kanang bisag unsa na lay nahitabo sa imong palibot, relax ra gyapon ka. Kakalipay ana. Mao nay dako kayong gasa. Mao nay nindot nga kinabuhi, mga kaigsunan. Unya, pwede na to na nga pilion. Ampingan lang atong nauna. Ampingi lang ang imo nauna. O ni ayaw pa ning kamuti kung wala nimo makita sa imong kaugalingon ang kinaiya sa manghod or kinaiya sa magulang, pasalamati ang Ginoo. Pero ayaw panghunaw kung naa ka ana. Ayaw panghunaw. Kumbaga ayaw ilikay among kaugalingon bisag naa ka ana. Pangay pasaylos Ginoo. Ato tagaan og pagtagad isang dakot, ato tagaan og pagtagad diri sa ato nga panag-uban. O niya, muhatag kong panahon sa inyong mga mensahe sa atong pagkuban ang pulong mo kinabuhi. Ato ni nga tagaan og pagtagad, no? Ako sa nga kuanon, pangitaon. Natoy request diri, no? Isang dakot. Okay. Hey. Sige. Ako asa nga ulat-ulato, no? Sa ibang panahon, kami ay hinipo ng dakilang kamay. Maayong buntag, no? Rizalin Tapurnal Lopez. Maayong buntag, Pastor. Grabe nga pagsulay namo karon, Pastor. Salamat sa pulong sa inyo. Walay pagsulay nga dili ninyo malabangan. Pero susiha kanang gitawag pagsulay kalisod nga imuhang nakita. Susiha kon kuan ba kanang pagsulay bagyon. Basig resulta na sa inyong nabuhat ba kaniadto. Susiha lang, susiha. Like example, wala magkasinabtanay. Basi og do na mo'y gipagpugas pod kaniadto nga di pog kamo sabot sa unang panahon. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, no? Sister Gingging Simpron, niya si Login Gonzaga, ako pangandoy mabuo akong pamilya sa pagpangalagan o kaayuhan sa tanang mga sakit o balatian. Maayong buntag na ulahi ko from Negros Oriental, ang akong giapas magkahiusa akong pamilya. Nindot na kay na nga pangandoy ug maunay tinguha sa Ginoo. Sa mga milagro karon pagbantay mo, labi na gyud sa mga hiling-hiling, no? Social media. Kitang mga Kristiyanon dili ta padala. Tanggan na ka ayron, labi na kung naay may nga balatian, mga sakit, ayaw mo padalaan ng hiling-hiling. Labi na gyud anang mga nanggawa sa social media. Pasidaan lang yun eh. Ayaw mo padala. Kay moabot ang panahon, maglalis-lalis lang na sila, mag-away-away ra na sila, mag-unay ra na kumbaga. Kay mag-ilog man nagkwarta, mag-ilog na sa kwartas ilahang gitulot tambalan. Timan ininyo niha, bantay ninyo ang inyong kaugalingon sa panahon nga dunay mga pagsulay. Like example, doon na mo'y gipamati, doon na mo'y mga gisulay ra mo anak kumbaga. Unya mo adto mo dahil ng hiling-hiling, labi na nang nanggawa sa social media kana manag-unay ra na, mag-away lang na, kay mag-ilog na sa kwarta. Iman ina ninyo. Unya ila-ilahan ninyo ng kanang tinuod yun nga gigamit sa Ginoo nga maoy mo ayo sa sakit. Actually ikaw na ang pamaagi sa Ginoo, i-practice na siya dihas pamilya. Ang ilanan nga mutuo sa kungalan, mabato na niya kung itapion na ang iyang kamot sa masakiton, mamaayo masakiton. I-practice na siya. Ayaw mo pag idol, ayaw pag ilulong. Kung doon ay mga taong nihimog milagro, ila-ilahan ninyo pag-ayo.
Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban ni Matud pa dinhi. Good morning Pastor, kumusta? Og kay Pastora Russell, og kay Kuya David, Bibi Asap, dalaygon ang Dios matag kinabuhi nga kanunay magpatalinghog sa mensahe sa Ginoo. Sister Gingging Simprod, may buntag. Sister Gingging, kumusta ka dihas Panabo? Si Risa Mandrano, amin amin, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. Dugang kahibalo nimon dalaygon ang Dios. Good morning Pastor, salamat sa mensahe sa pulong sa Ginoo, watching from Buhangin, Davao City, November 26. Si Rose Bisin, amin, dalaygon ang Dios. Salamat Pastor sa mensahe, makahatag og dakong pagtulunan kanamo. Glory to God. Dili tanang pagsulay nga gisulayan ang pagtuo, kundili na ay mga pagsulay tungod repod sa pagkabadlungon. Dili gina matawag og pagsulay. Kuana siya, resulta gyud na siya sa Kristohanong kinabuhi nga wala kinabuhi nga pulong sa Ginoo. Sila ray moadto sa eskwelahan. Taas-taas tarong kuan mga alas 7 kapin siguro, apit alas 8 ta moundang. Si Risa Mandrano, Pastor, ngutana ko na ami kauban murag ni Coco. Samni ni Coco Dita ba? Amo na lang iampo. Nagpost og dili maayo about sa among pastor unsay maayo nga mas maayo ani. So makig-meeting mo sa inyong pastor. Ya idalas mga pag-ampo. Pero kung kanang unsay decision sa iyong pastor o sa iyong simbahan, ay na ninyo dawatang ang inyong kauban kanang giunay na mo ba apan isipan lang ninyo siya igsuon namuhay sa kabiliman at sa kapigabihan kanang makaguba na gani sa inyong pag-alagan sa Ginoo. Kumbaga giunay na mismo ang inyong pastor, ay na ninyo dawatang inyong kauban. Ilha lang inyong isuon, kumbaga atiman na siya diha sa inyong mga pag-ampo. Kay mas mudako ang kadaot kung inyo pa nang pasagdahan. Anana. Gireply lang nako Pastor, kay wala ko makasugod dalaygon ang tanan, nagkahiusay labi na sa ako ang tibok pamilya. Wala ko'y laing ipangayo sa Ginoo Pastor, magkahiusa kami sa akong mga anak. Hindot kayo ang mga pangandoy kasing-kasing nga naa sa ato ang kasing-kasing na magkahiusa gyud ang tibok pamilya. Totoo dumating sa bawat buhay ng isa sa amin. Dalaygon ang Dios mga gigsuonan, nagpanalangin ka nato o ako nagtuo nga na atay nakatunan mahitungod sa mensahe sa manghod o mensahe sa gulang o ang mensahe sa amahan nagdala ni siya sa kinaiya o batasan prinsipyo sa atong Ginoo. Mapasayloon malinawaton og dili siya mulantaw kung unsay atong nahimo ug nabuhat basta mo balik ta niya. So sa mga pamilyado na labi na sa naanay bana asawa, ayaw ninyo ipakamaayo ang laing tao. Wala nay lain nga kanang ilhon nimong kanang maayo imo nang bana, imo nang asawa. Nganuman kay gihatag na sa Dios imong ginabuhi. Dili mo hatag ang Dios og bati. Ang ihatag sa Dios puro maayo. Giingon ni Apostol Pablo diha sa Roma 8:28, ang Dios naghimo og mga maayong butang alang ni adtong nahigugma kaniya. Matud pa dinhi mga tigsunan, do na pay mga mensahe nga ni abot diri sa ato nga panag-uban o ato taga-anong pagtagad. Okay. Si Kalma lang tabay na ako'y pangutana Pastor, unsay tawag anang pastora nga musugod rag magdumala anang ipon-ipon. Padumalaan ra ang naay bana nga bulag unya naguyab-uyab sa church. Guilty pa ba na Pastor?
Kung kauban na nimo, palayo diha. Kay dili gyud na mahitabong healthy. Kana. Dili na sa good example. Makaangin na sa mga tao ug labi na sa mga bata noon. Manakod na siya. Munay usas mga problema gyud. Ug maunay actually dili na bag-o sa panahon ni Ginoong Hesukristo na Mateo 15:8-9 dunay mga pagtulunan sa tao nga gipaangkon nila nga pagtulunan kuno sa Ginoo apan pagtulunan nila sa tao. Kana manggod pagtulunan naman na sa tao, kanang panabot na lang sa tao. Dili gyud na sa healthy, no? Kalma lang tabay, dili na sa healthy. Dili na siya maoy lagda nga gibilin sa Dios dihas Biblia. Gani kinahanglan kantigong mudamalas panimalay ang mag-alagad sa simbahan, ang katabang sa simbahan, kinahanglan kantigong mudumala sa panimalay. Kay kung dili kantigong mudumala sa panimalay, ang tao nga nag-alaga diha sa simbahan o nagdumala diha sa simbahan, diha sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 5:8, mas dautan pa sa kaysa dili magtotoo. Nganong mas dautan pa? Kay makaangin manggod siya. Maunay pinakaguba ug pinaka daot nga pagpangalagad sa kinabuhi sa tao. Kanang dumala dihang nagpuyo-puyo. Muna nga kalma lang tabay kung naa kay mga simbahan nga kaila na ayaw simba diha, ayaw og ipon diha. Si Gingging Simpron karon lang jud ko nakaligo o nasakpan ko sa kalintura ubo. Sige. Si Realme Labiner ingon diri mga kaigsunan, dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Salamat sa usa ka alagad sa Ginoo, Pastor Gideon, nga kanunay nagagayod sa pag-share ug walay pagkatagbaw sa pag-share sa Ginoo. Padayon lahutay kanunay kitang matag-usa kang Kristo. Okay ra unta, okay ni kalma lang tabay, okay ra unta ug dili manudlo. Magtudlo-tudlo ra ba pastor? Unya wala pa man matarong og una ang kaugalingon. Ang hapin nila pastor kay grasya ang kaluwasan, dili naman na mao. Muna nga palayo diha brad, kanang kalma lang tabay, palayo lang diha. Ay lang na kuan na iampo lang nato na sila kay ila man ang doktrina. Usa po na ka bitik sa kaaway. Unya mo na giingon nga ilayo tato ang kaugalingon anang mga tawhana, dili nato na kauban, isipon lang nato isuon lamang, dili nato sila pasagdan sa mga pagampo. Ana lang kay dili ta anak kapadayon kung ato po na silang tutukan. Si Marlene Hingo, mayong buntag pastor from Panabo, Davao del Norte. Morning Marlene, kumusta mo diha sa Panabo? Sister Gingging na sa Panabo. Si Bernadita Riches, mayong buntag pastor, sa akong lang mga nasinatian karon pastor sa akong pares nga og magaistorya kung pulong sa Ginoo sigon sa ako ang nakatunan og nasabdan po kontra gyud niya akong mga bahagi sa pulong sa Dios. Dili gyud kuno siya mutuo nako kay dili daw ko Ginoo. Sad kaayo pastor, looy biya pod kay maabtan niya pagbalik sa Dios. Unya ulahi na ang tanan. Ako ra gyud giampo niya sa pastor nga puon ang ihang kasing-kasing nga makadawat sa pulong sa Ginoo tanan nako nakatunan supak gyud siya. Sakto na kanang giingon nimo nga iampo ra. Kay ang pagdasig ni Apostol Pablo diha sa Corinto nga katong asawa nga Kristohanon unya ang bana dili Kristohanon gidawat na sa Ginoo tungod kay nahiusa mo sa Ginoo. Kunti pasabot moabot ang panahon nga moalagad gyud na, dili pa man na karon pero mabot ang panahon mo dawat na sa Ginoo. Pailob lang padayon. Si Noel Cesar, pastor akong mama ug papa
ako jud gagi pahinumduman kung dili maayong pamati sa lawas, dili na moadto sa albularyo kay kasilagan po na sila sa Ginoo. Insakto na Noel Cesar, tabangi ang imong ginikanan para dili mailad sa mga albularyo. Pertin daghanan na rong tambal-tambalan o niya pertin daghanan purong mga sakit-sakit gipangsudlag daw tang espiritu. Mura bang sila'y nanambal, sila po'y nagama sa ilang tambalan. Muna nga magbantay gyud ta, muna nga akong wali dire sa itong programa. Luoy kayo ang tao nga nausab tungod sa milagro, dili tungod sa pulong sa Ginoo. Muna nga ato ang pangandoyon tingwaon nga nausab ta tungod na sa mensahe sa Ginoo. Nabag-og na usab ta mga kaigsonan tungod sa mensahe sa Ginoo. Ihayag sa mata, kami isang dakot ng kanyang himala. Ihayag ng aming awit ang kanyang ginawa. Kami isang dakot ng kanyang himala. Ihayag ng aming awit ang kanyang ginawa. Kami isang dakot. Balik ko mga kaigsonan, balik lang ko kadali, no? Balik lang sa ko. Ako sa di nga pato karon gugmang maunongon. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa kalamang, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato. Mayong buntag, mayong pagig-uban ni Kylie Jan, mayong buntag Pastor Gideon Candelario. Si Rifat, morning Pastor, ayaw lang og inganli ako nim. Ako naman ning nabasa. Nako pangutana nimo. Sige ako sang ako anon ha. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasig, nagaligo. Mayong buntag ni Sanipa Vlog, mayong buntag si Marlene Hango Purol. Salamat sa Ginoo nakapamati ako sa imuhang mga mensahe, Pastor. Salamat ang Dios magapanalangin. O niya si Sir Gingging Simpron dalaygon ang Dios sa kinabuhi nimo. Okay, salamat kayo. Si Marlene Hingo dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ya, dunay mensahe ako ning balikan no. Good morning Pastor. Ako ako pangutana nimo dire sa amo Pastor naa nagtudlo dire pero nahibulong ko kay
ang iyang mga sakop halos mga palahubog man. Ug sige og dula anang online game sama ng scatter. Ug uban pa nga mga dula nga sugal. Ang uban email nya ila pa ang ila pastor manghinganlan og bugo. Unya ya way kusog mudumot. Unsa man na sila nga klase nga nag-angkon man sila nga Kristohanon. Dunay duha ka klaseng Kristohanon nga gipasabot ni Jesus Christ. Ang duha ka klaseng Kristohanon kanang gitawag buang-buang, unya ang usapod malamon. So diha sa Biblia gidawat gyud na nga kanang mahitabo gyud na siya nga kanang duha ka klaseng Kristohanon. Kanang buang-buang kabalo na gud unsay maayong isulti, maayong gamiton nga batasan apan wala gyapon gamita ang Dios nun nga kinaiya. Mga Dios nun nga pinulungan, mga tao ng buang-buang, mga Kristohanon ng buang-buang sa gipakita pa diha sa Mateo 25. Kanang napo ka dalaga. Buti pasabot gipasaylo na, gihinluan na, pero kanang sama sa baboy nga giligo ni balik og lunang. So kinahanglan kita mga Kristohanon kabalo gyud ta nga moila sa Kristohanong buang-buang ug sa Kristohanong malamon. Muang ko ng Kristohanon ug dili ko na kalikayan ibin sa panahon ni Apostol Pablo dito sa lugar sa Corinto naay mga Kristohanong grabe pa nga nakabuhat og dili maayo, nga naapay mga Kristohanon gani nga nagbuhat sa mga buhat nga dili mabuhat sa dili magtotoo. Ngilngig na kayo ang ilang gibuhat. Naa sa Corinto kapitulo 5 imong mabasa diha. Unang Corinto kapitulo 5. Muna niingon si Apostol Pablo dito sa 11, ang buot na ko ipasabot nga dili ka mo maghuhugoy ni adtong mga taong muangkong Kristohanon apan mao ni ang mga binuhatan sumala sa imong gisulti dire. Salamat kaayo sa nagpahabot no. Magbantay kita. Si New Edgar sumampong amping ka uban sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo na ang magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Si Dunya Dakyado maayo nga buntag, daghang salamat sa pulong sa Ginoo. Sister Gingging, amen. Lahutay lang kita pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dili makawang ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ikinabuhi nato ang atong i-apply. Nak, ayaw kalimot. Sige, ko na gi-reply din no, reply. Na ibang nga pangutana. Dili ay pangutana. Si Freddy Aquino Tanyo, na ako'y tao na encounter pastor, daghan nga higayon akong walihan og siran sa pulong sa Ginoo. Nga muwali pod unya murag swito pod sa Biblia. Pero sa panahon nga mag-share kog pulong nga makabadlong dili tingugan kay masakitan man kay sa iyang balay na asyay kalipin unya naapod siyay usa ka lalaki nga kabit. Ngayo kog lang kog gamay advice nimo pastor og salamat. Pwede ra nimo sang tagdon pero ayaw na lang siya kana bitawng atiman na sa pulong kung dili siya moduol nimo. Ayaw siya kumbaga ayaw sa tuyo abitaw o padungga nga masakitan siya. Ang imong buhaton i-distansya ang imong kaugalingon kay kabalo man sa kamantuoran. Distansya ang imong kaugalingon. Anang klase nga tao nga sama inana kay ang mahitabo ana mas musamot siya kalayo nimo. Unya mas musamot sa kasirado. Pabuta nga siya mo'y muduol nimo. Kumbaga iampo na sa Ginoo nga kung anak sa Ginoo disiplinahon man na. Kay mao nay giingon sa Hebreo nga bulahan kayo tong gidisiplina kay giila na silang anak sa Ginoo. Pero kung naay mga tao nagpabilin nga bisyoso, kunya wala magkabuhat sa Biblia, wala magsunod sa batasan sa Biblia, nya mo ang kong Kristohanon, palay ina. Palay kay ang yawa dili man na mo ang kong yawa. Ang demonyo dili na mo ang kong demonyo. Walay yawa nga mo angkon nga kuan mo paila nga yawa mo angkon na sila nga nas kahayag
apan mga lobo. Nagaligong sa Muna niingon si Jesus nga pagbantay kamo sa mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta, mini nga Kristohanon kumbaga. Nurse Boyan, maibutag nimo Sister Nurse. Padayon akong giampo ang inyong kinabuhi. Ingon nga ako kabahin sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Seryoso kay kung nangalagad. Labi na sa akong pagkatiman ninyo. Padayon ko kamong gihangad sa Ginoo. Ubanan o bantayan, proteksyonan samtang dumapay panahon o kahigayunan. Bless ka sa Ginoo, Sister Nurse, imong pag-uyog sa ato ang programa. Bisan pa sa kalagma, bisan pa sa kalista. Oras sa ito nga programa, alas 7:48 na sa kabuntagon. Luwas mo ako. Dunay nangutana mga kaigsonan kanang ngano kunong sayaw-sayaw ang uban diha sa simbahan. Nya pwede ba nimong iwali Pastor Gideon? So ato niya nang tagaan og pagtagad unsay mga mensahe nga ihatag sa Ginoo niyang gabi o kaugma sa buntag. Sa nangutanan ako mga kaigsonan about sa composition sa pagkakaroon kanang ni-relax ako sa mga compose o sa pag-record sa akong mga compose. Una, tungod kay busy gyud ko sa atong simbahan. Kay ako gyung gihanson ang simbahan, ako mo'y nangunay. Unya padayon pa nga na ako'y gitrabaho sa simbahan sa pagkakaroon na ako'y gihulat nga gamit kay nadaot kong grinder, nag-order na ko grinder. Niya direport sa ato nga programa na ako ko'y gihulat nga mauno kay naglison mi og kuan order sa mauno sound card kay kanang dili sila mo dawat og COD. Muna nga nangita ko og mga pamaagi nga ako ang order niya bago pa tong na order murag gahapon pa siguro to na order. I hope maabot rong si manahona para magamit rong Domingo ang gadget po sa electric guitar kay nagpalit ko electric guitar gadget sa electric guitar kay diha sa bulaton magud sa simbahan daghan kaayo nga gikinahanglan mo ng management gyud mo pinaka-importante. Si Mighty Managat maibuntag maayong pakiguban nya kung doon na mo'y mga pangutana may tungod sa kinabuhing Kristohanon labi na gyud sa pagpangalagan ayaw ninyo ihikaw ayaw ninyo kanang ibaliwala kinahanglan ta sa pagpakisayod sa tanang kahimtang sa atong pagpangalagan diha sa Biblia. Nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus. Mayong nga buntag yam sis, mayong nga buntag pastor, maayo ang atong buhi nga Dios pastor. Patabang kog ampo sa akong duha ka anak na ay balatian. Ang Dios magaayo unya bansay ang kanang gigamit nga kanang gihatag sa Ginoo nga ilhanan kanang bitong ipandong ang imong mga kamot sandihang na ay pag-ampo nga paghimuon labi na kung mag-ampo ta karon ipandong imong kamot sa duha nimo ka anak unya hinginli ang gilanat hinginli ang bisan unsa nga kanang balatian sa inyong anak ayuhon lagi nas Ginoo no ayuhon nas Ginoo. Salig lang uban ang pagpasalamat sa pagtuo ko. Doon na mo'y mga pangutana nga gusto yun ninyong masayran labi na sa mga kanabitang personal. Pwede ra gyud ko ninyong tawagan nga ara mo diri sa Pilipinas, pwede ra gyud ko ninyong tawagan o katiksan kanang ang akong number 0932-638-4134 0932-638-4134 o kaha chat mo sa akong account Gideon Candelario. Dili man tuod ko siguro diha magkatubag pero ako ra nang matagaan og pagtagan labi na gyud kung personal nga problema usas mga ikinahanglan gyud nato matagaan pagtagan. So balik ang atong programa mga kaigsonan niyang gabi labi na gyud sa mga listener sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsonan o
og oras na nga maghimo tag mga pag-ampo hangyo ngadto sa Ginoo nga magatubag sa atong mga hangyo, labi na sa mga pre-request mahitungod sa kayuhan sa ato ang igsuon nga para sa ihang duha ka anak. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugmang Nagampo ta mga kaigsunan atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga diin imong gipabati pakita ang imong walay hunong nga pag-atiman kanamo. Imo kami gipahinumduman ug imo kami gituluan sa angay nimong buhaton sa pagdumala sa among nahuna sa among kinabuhi aron kami makapabilin diha sa imong mga saad sa imong panalangin. Salamat o Dios sa daghang mga pabor diin kami nagkakaton og tabangi kami nga dili kini namo usikan. Tabangi kami nga doon na kami kalipay sa pagsunod o pagkinabuhi niini kay kini maoy mudala kanamo diha sa imong mga saad. Among gipangayo kanimo ang kaayuhan karon sa among igsuon sa iyang duha ka anak nga dunay hilanat, dunay mga balatian. I declare healing in the name of Jesus. Right now, in the name of Jesus, akong gideklarar ang imong pag-ayo kanila. Akong gideklarar o Dios ang imuhang paghatag ug kumpletong kaayuhan niining taknaan. Amo kang gipasalamatan o Dios tungod kay imo gayud kining himuon ug ipasinati sa akong igsuon alang sa duha niya kanak ug sa akong mga kaigsuonan nga dunay mga balatian. I declare healing in the name of Jesus. Salamat o Dios sa imong pag-ayo, dili lamang sa amo ang pisikal nga bahin kundi sa among espirituhanon nga bahin sa among pagkatao God. Imong giayo gitaga ang kumpletong kausapag kabaguhan aron mahimong takos ang ngayan sa imong mga saad. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga naa sa abroad. Salamat Lord, ikaw magatipig kanila, ikaw ang Dios magapanalipod kanila. Usas among nasinatian nga walay hunong nimong pagtipig ug pag-atiman sa akong mga kaigsuonan. Kining pag-abot karon sa imong mga pulong sa ilang kasing-kasing nga maoy ni proteher sa ilahang pag-alagad kanimo, nga maoy ni proteksyon sa ilang pagtuo kanimo. Salamat Ginoo sa mga pulong nga imong gipaabot sa ilang kinabuhi ug imo silang tambangan pahinumduman sa pagkinabuhi niini aron sila makasinati sa imong panalangin ng Dios. I declare blessing sa tanang panginhanglanon sa akong mga kaigsuonan, sa ilang Pinoy-anan, sa ilang trabahoan. Salamat Lord nga imo silang panalanginan, imong pauswagon, imong palambuon ang ilahang mga negosyo, ang ilang pagtrabaho, imong palambuo pauswagon ug himoa silang kapiyalan sa mga butang pa nga imong giandam alang kanila. Ug amo kang halaran pasidunggan ug daghang mga buluhaton nga mapagaan ang panginahanglan, daghang mga simbahan nga matagbo, daghan nga mga simbahan nga matukod ug mahuman aron atungod sa imong pagpanalangin sa imong katawhan. I declare blessing right now ug among itugyan ang among kinabuhi diha kanimo ni tibok adlaw nga imong gidugang kanamo. Salamat o Dios, amo kang mahimaya mapataas ka na namong pagabuhaton tungod kay ikaw ang Dios magagiyaman sa among kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Palaygon ng Dios, kini yung suon, Pastor Gideon, manamilit na sa ato nga programa. Uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. God bless, o good morning sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan magapagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Hallelujah, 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 hallelujah.
iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon